Maayong buntag sa tanan, mga kaigsunan ko ni Kristo. Ani ang usab kita karon sa akong YouTube channel. Welcome sa tanang mga subscribers, viewers, ug sa tanang mga sharer. God is good all the time. Bisan pa, we are in the midst of pandemic ug nagapadayon ang pagbaksin sa mga katawhan sa nagkalain-lain nga nasod sa kalibutan. So, atong pagkahisgutan karon ang Holy Face of Jesus Christ o ang Holy Shroud nga usa kini katitulo sa larawan sa mga Katoliko nga nagtuo sa milagrosong naong nga gipresent sa Italy mao ang Holy Face of Jesus Christ nga ang larawan nakuha sa usa ka panapton gikan sa Torino. Adunay mga medal usab nga ginasulob sa mga nagdebosyon niini nga mga Roman Catholic. Ug usa usab kini ka balaang panapton nga gilimin sa usa ka tawo. Ug diha sa Italy gitawag kini sa Italian nga Sacra Sindone o Santos nga Sindone. Nga ang negative or sama sa X-ray nga nakita nga hulagway sa ni Jesus nga dito sa Nazareth. Ug ang panapton mao ang giputos nga sa usa ka lawas sa ni Jesus nga gilansang sa krus. Ug ang location karon anaa sa Cathedral of Saint Juan the Baptist sa Torino, Italy. Nahisgutan kini sa tuig 1354 o sa tuig 1389 usa ka bishop ang misaway niini nga kini usa ka piki. Apan karon sa Roman Catholic formal nga giendorso ang gisalikway nga panapton ni atong 2013 ni Pope Francis nga nagpunting niini nga usa ka hulagway sa tawo nga gilatigo ug gilansang sa krus. Kini nga panapton gihipos o nagpadayon sa Royal Chapel sa Cathedral sa Torino, Northern Italy, sukad paniadtong tuig 1578. Ang larawan sa panapton klaro kaayo sa black and white nga negative. Unang obserbasyon ni atong tuig 1898 nga nagapadayon sa pagtuon ug sa kontrobersal niini. Kontrobersal kaay kining larawan sa Holy Face of Jesus Christ. O ang kasaysayan niini diha sa Torino mao kini ni adtong tuig 1390 usa ka bishop si Bishop Pere de Arces nagahimo og memorandum nga ang panapton fake o forgery dili tinuod. Apan kadaghanan na malita nga si Jesus nga gilubong giputos og kini ginatahod sa lain-laing lokasyon sa wala pa ang 14th century dinha sa katedral sa Turin. Ang uban nag-ingon nga ang panapton gipanag-iya ni Santine Emperor ug nawala kini sa panahon ni Constantinople in 1204. Sa 1453 sa House of Savoy nga diha usab namatay si Margaret nga diha sa kamatayon malipayon siya nga anaa sa Holy Shroud. Ug ang Savoy anaa ang panapton no nga gibilin hangtod sa tuig 1983 nga kini gihatag nga sa balaang nagdumala sa House of Savoy ug natapos kini sa tuig 1946. Usa ka sunog ang nahitabo o panunog o arson nga murag gituyo ug gihulga ang panapton nga masunog sa tuig April 11, 1997. Apan sa 2002 ang balaang panapton gipahiuli ug ipasundayan sa publiko gikan sa August 8 hangtod sa 12 ni adtong 2018. So atong mabasa ang mga putos o giputos nga habol nga lino dinha sa Marcos 14:51, 52, John 20:4
hangtod sa city nga didto nakita ang putos sa ulo nga linain sa putos sa lawas nga mao ang habol nga lino. Ug sa Lucas 24:12 makita usab nato ang usa ka tawo nga mao si Jesus nga giputos ug gilubong. So sa Marcos 15:46, Lucas 23:53, Mateo 27:59 makita usab nato ang kamatayon nga diha sa kamatayon ni Jesus sa paglansang sa cross ug giputos kini niining usa ka habol ni Jose. So gipangayon niya ang lawas ug iya kining giputos sa usa ka habol nga puti. So kining nobena sa Holy Face mahitabo kini matag Martes o Biyernes. No, unsa man ni siyang Martes o Biyernes mao kini ang kasakit sa ato ang misteryo sa kasakit. So pero ginahimo gayud kini sa Martes ug sa first Tuesday adunay misa nga ipahinungod ni ining Holy Face. Ug ang Holy Face nga nobina gihatag kini ni Jesus ngadto kay Sister Marie de Saint Perry, a Carmelite nun from Tours and France. So giaprobahan usab kini nga fiesta sa Mayo 4 sa pag-approve ni adtong 1506 by Pope Julius II. Mao nga ang Torino ug sa Savoy magpiesta sila sa Mayo 4. Ug kining Holy Face unsa man kini? Para asa man kini? Usa kini ka reparasyon sa pagpahimulag kanato sa mga dautan. Sa mga ug usa-usab kini sa reparasyon ngadto sa mga Katoliko o Roman Catholic nga wala naga-observe pag-ayo sa Sunday, sa obligation day nga mao ang paghatag sa atong kaugalingon diha sa atong simbahan sa Santos nga misa. Apan adunay mga tawo nga wala niini muhatag og dako nga bili ang Holy Obligation Day nga mao ang Sunday. So niadtong sa bata pa ako, nag-edad ako og 16. Gi-introduce kini sa sagbayan ang Holy Face of Jesus Christ. O primero ako kining nakita sa usa ka pari, si Father Pusta, nga doon na siya larawan nga di na ko masabtan nga ito mahadlok ko ato mo ato sa kumbinto. Kaya ko kasabot nga mao di kato ang Holy Face, ang X-ray sa Holy Shroud. Giputos ni Jesus Christ nga nahulma ang iyang naong, luoy kaayo ang iyang ilong, gimakmak, gikulata. No? So nahadlok ako apan i-introduce kini ni sa usa ka dalaga o naka-attend ako o wala lang ako maka-appeal yun sa aduna na ko'y mga medalya pero wa ko kay nag-eskwela ako dito sa Cebu ni atong time nga ilang gihimo nga misa nga magtaod sa medalya. So sa pag-edad na ko 40, pag-abot na ko sa Chinsan, sa pagtrabaho na ko sugod diha sa simbahan as volunteer, nakailan ako si Sister Bibi Dara nga usa ka coordinator sa JKK Ministry. Ug nabilong usab ako sa JKK Ministry sa Paris, district level o ngadto sa JKK level. Ug kada Martes, yung ingon ko, Sister, ako na ba ning devotion sa dalaga pa ko? So nasumpay. So kada Martes magnobina kami. Si Sister Bibi Daram, Sister Beauty Tominyo, Sister Fe, si adunay na namatay na mo nga kauban nga duha, usa ka iksikong sa JKK Ministry sa Paris level, ug si Sister Nini Kasuyon, ug uban nga mga kauban ng mga opisyalis nga mo-attend sa among devotion sa Holy Face of Jesus Christ. So nagpasalamat ako sa Ginoo nga nakapadayon ako ni adto. So
Usa kini kada kong debosyon aron kini pagreparasyon nato sa mga dagkong sala o batok sa mga daotan. So atong paningkamutan mga kaigsuonan ko ni Kristo nga makadebosyon kita niini kay adunay promise ni Jesus Christ nga ang magdeboto sa iyang holy face adunay madawat nga mga grasya. So ato lang unya kini pagahisgutan sa sunod nga topiko. O maayo kaayong may buntag o daghan kayong salamat mga kaigsuonan ko ni Kristo. Ayaw ka mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel.